Kana bitong babae bitaw nga magsadsaad sa imo nga wala na sila nagbase sa itsura. Tinuod yun na, Brad. Ang tilawan ako ikaw ra. Maod yun na sakto, Brad. Hangtod sa hangtod ang higugmaon ako ikaw ra. Kana, Brad, nakakay point diya, Brad. Hangtod sa hangtod ang pingan ako ikaw ra. Dapat lang, Brad, lamiton jud kay ta. Bot puro ra man na istorya. For sure ba? Mabalaka sad ta. May pagmuingon mo girl sa higugmaon ti ka kay igor ka na kong tilawan. Maulaw sad ta. May pagkana na lang. Pwede raman. Pwede kayo rin po, ang lami man ta. Daghan gagayin na talaga sa honor daw ta. Gago! Isa kang gago! Gago ka ba? Sisirain kita ngayon, yung pangalan mo, putang ina mo! Putang ina mo, ginagawa mo!